Gipangga mo ako matud sa pulong mo, bisan sa kapakyasan gipasaylo mo ako, o Dios. Daygon ko ikaw pagkasimbahon og alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, ug labihan ng grasya mo nagikahatag ka namo. Pagkasimbahon og alagaran ko ikaw. Tumbalikon sa pagkanta. Gipangga mo ako matud sa pulong mo, bisan sa kapakyasan gipasaylo mo ako, o Dios. Ug daygon ko ikaw pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo nagikahatag ka namo. Pagkasimbahon og alagaran ko ikaw. Pagkasimbahon og alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, ug labihan ng grasya mo nagikahatag ka namo. Pagkasimbahon og alagaran ko ikaw. Pagkasimbahon og alagaran ko ikaw. Pagkasimbahon og alagaran ko ikaw. Apan karon gipadayag sa Dios ang iyang paagi sa paghimong matarong sa mga tawo, ug kini dili pinaagi sa balaod. Gipamatud-an kini sa balaod ug sa mga propeta. Gihimong matarong sa Dios ang mga tao pinaagi sa ilang pagtuo kang Hesukristo, kay managsama man ang tanang mga tawo. So unda kong pangutana nato mga kaigsuonan ko. Nganong kinahanglan man nga ipamatarong ni Hesukristo ang mga katawhan? Karong kabuntagon uban ni ako sa pagtuon nato og padayon diha sa Roma, kapitulo 3 bersikulos 9 kutob sa 20. Atong tubagon ang pangutana nganong kinahanglan man nga si Hesukristo ang mapamatarong sa mga tao. So atong tan-awon ngano man. So before ta mo adto sa ato ang pagtuon karon kabuntagon, moduol sa ta sa Ginoo pinaagi sa mga pagampo. Labing gamhanan og dalaygon na mga Dios, salamat kaayo Lord sa panahon nga imong gihatag kanamo Ginoo. Ingon man nagkalisod mi karon sa panahon kay limitado ang among mga panglihok tungod sa panghitabo. Pero Lord, kami nagatuo nga ikaw nagapanglihok sa mga tagsa-tagsa nga kinabuhi bisang asa paman kami karon Lord. Bisan naami sa mong panimalay, naami sa tubangan sa computer, nagtanaw, or sa among cellphone, nagtanaw, pero naminaw sa imong pulong. Ako nagatuo, Ginoo, nga ang imong gahom walay limit. Kutob sa masangyaw ang imong pulong, Ginoo, ana ikaw, ug ikaw nagalihok sa mga kinabuhi. So Lord, among gihangyo, ang mong balang Espiritu Santo nga mapaglihok sa among tagsitagsa nga kinabuhi karon Ginoo. Maghikap sa among tagsitagsa nga kasing-kasing, ug mga bag-o, ug magalamdag sa among mga panghuna-huna, Ginoo. Akong giampo nga sa tanan namo nga katunan karong kabuntagon, Ginoo, ikaw ang mahimaya. So Lord, akong giampo kay ikaw, ug way lain pa ang mapataas karong kabuntagon. Tanan Ginoo akong gipangayog pasamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa akong giyon ganina, atong tubagon ang pangutana ng anong kailangan man nga ipamatarong ang mga katawhan
ni Hesukristo. So kung namoy Biblia, atong ablihan dito sa Roma, Kapitulo 3, versikulo 9, kutob sa 20. Itong basahon. Karon mas maayo pa, pabakitang mga Hudiyo kaysa mga dili Hudiyo. Dili, sumala sa gingon kuna, nga ang tanan Hudiyo o dili Hudiyo, nailalom sa gahom sa sala. Kay ang kasulatan nag-ingon, wala gayoy tawo nga matarong, walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan namiya gikan sa Dios ug nahimo silang daotan. Walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Ang tutunlan nila sama sa binuksang lubnganan. Igamit nila ang ilang dila sa pagpanglimbong ug nanggula sa ilang mga ngabil ang kamandag sa bitin. Puno sa pait ang mga tunglo ang ilang mga bakbak. Gipakasayon nila ang pagpatay, dihay kalaglagan o kasakitan sa ilang giagian. Wala sila mahibalo sa dalan sa pagkigdait, ug wala sila magbaton og kahadlok sa Dios. Karon nasayod kita nga tanang sugo sa balaod alang lamang niadtong nilaom sa balaod aron wala kitay ikabalibad ug aron mailaom ang tibuok kalibutan sa paghukom sa Dios. Kay walay mahimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa magtuman sa balaod. Ang mahimo lamang sa balaod mao ang pagpaila sa tawo nga siya nakasala. So naitulo ka butang ang gi-highlight ni Apostol Pablo diri ug atong panglantawon nganong kinahanglan man nga si Hesukristo iyang pamatarungon ang mga katawhan. So sa pagtubag ana sa laktod pagkastorya ang mga katawhan nahimong daotan tungod sa sala. Gingon sa bersikulo 9 kutob sa 10 ingon siya nga sumala sa giingon ko nga ang tanan Hudiyo ug dili Hudiyo nilaom sa gahom ay nailalom sa gahom sa sala. So pasabot kitang tanan ikaw ug ako nailalom ta sa gahom sa sala. Ingon sa Gis, kay ang kasulatan nag-ingon wala gayoy tawo nga mga matarong. So pasabot walay tawo bisag usa nga matarong atubangan sa Ginoo, ikaw ug ako. So kitang tanan nakasala. Sa una, sa bata pa ko, nagatuo ko nga ang sala, mubuhat ka og maayo or dili maayo mo na siya ang sala. Pero sa dihang akong gi-studihan ang Bible, ang Biblia, nagaisgot or ang ihang description sa gitawag na tog sala kay wala maigo sa ig-anan or gitawag nito sa English missing the mark. Wala maigo sa ig-anan. Kumbaga kung napay nakagitirahan ay bullseye, wala nimo naigo ang bullseye. So nasipyat. So ang standard sa Ginoo wala nato na igo. So dili lang din na nga mohimo kag maayo or daotan. Kung dili sa dihang wala nimo na igo ang ig-anan, pasabot nakasala ka. So kada adlaw kita atong na-miss ang mark. So munang makasasala ta. So tungod sa sala nahimo tang daotan. Kitang tanan nahimong daotan. So ang tanang tao gihukman pinaagi sa atong gibasa ganina nga daotan. Ngano man tungod tanang tao makasasala. So unsa man pamaagi nga kita makasasala nahitulo ka butang nga gi-highlight ni Apostol Pablo. Una, makita na to dira sa versikulo 10, kutob sa 12. Ingon siya, kita makasasala sa atong mga tumong. Akong balikon, kitang tanan makasasala pinaagi sa atong mga tumong. Giingon dira sa 10, kutob sa 12. Kaya ang kasulatan nag-ingon, wala gayoy tao nga matarong, walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan namiya gikan sa Dios ug nahimo silang daotan. Walay bisan unsang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. So klaro kayo nga gingon ni Apostol Pablo pinaagi sa pulong sa Dios nga ang tanan daotan, walay bisan usa. Pasabot, walay bisan usa, walay exempted. Apil ang atong mga leaders, mga manimbahay, mga tawag na itong Kristohanon, ang dili Kristohanon, ang mga magtotoo, ang dili mga magtotoo. So bisan pa man nga imong musimba ka kada Domingo, basa ka sa Biblia kada adlaw,
pasabot wala gyud di ay matarong. So ang atong mga tumong dautan. Gingon dra sa bersikulo 11, gingon siya, walay nakasabot o nangita sa Dios. Akong balikon, walay nakasabot o nangita sa Dios. Duha ka butang. Walay nakasabot o walay nangita. Usahay manggod mga katawhan ang atong tumong na hilayo sa tumong nga ganahan sa Ginoo nga atong tahakon. Ganahan siya nga kita mapaduol kaniya. Ganahan siya nga kita magpalandong, magpailawom sa iyang gahom. Pero atong tumong, sayop. Kumbaga kung ang iyang gianan, gihatagan ta niya gianan padung niya, iyang gianan, gihatagan ta niya nga muni ang ato ang direction. Ang ato ang tumong, niagi ta, niliko ta, or niwaling ta, or nibalhin ta sa laing nga dalan. So ato mga tumong, sayop. For example, usahay, nagtuo ta nga kung daghan tag kwarta, mahatagan ta og satisfaction or katagbawan sa ato ang mga kinabuhi. Diba? So munang mas pilion pa nato nga mangwarta, pilion pa nato nga manikas, pilion pa nato nga mabuhat og di maayo para lang makakwarta ta kay nagtuo ta nga maghatag na natong katagbawan. Muna nga itong mga tumong sayop na daan. Gingon pa dira sa 12 ang tanan namiya gikan sa Dios. So dili lang kaingon nga wala ta nakasabot sa Ginoo o wala ta nangita sa Ginoo, kun dili nibiya pagyud ta sa Ginoo. So atong tumong sayop na daan. So atong tumong unta nga padung sa Ginoo, tung tumong padung og maghimaya sa ni Hesukristo, pero unsa may nahitabo? Kita nibiya sa Dios. So daotan ta sa atong mga tumong. Ikaduha, daotan ta pinaagi sa atong mga pulong. Giingon dira sa bersikulo 13-14. Ang tutunlan nila sama sa binuksang lubnganan. So ang ato ako ng mga tutunlan kay murag kanang ablihan gani sa lubnganan. Gigamit nila ang ilang dila sa pagpanglimbong ug nanggula sa ilang mga ngabil ang kamandag sa bitin. Puno sa pait ang mga tunglo ang ilang mga bakbak. So, gigamit nato ang atong dila sa pagpanglimbong, no, pagpamakak or pagpanglimbong, pagpangilad. Ato nang tanawon niya, ug ningon siya, nanggula ang ilang mga ngabi, nanggula sa ilang mga ngabil ang kamandag sa bitin. Ug ningon po siya, puno sa pait nga mga tunglo ang ilang mga bakbak. So kaning pagpanglimbong, no, dautan ta pinaagi sa itong mga pulong. Kusog kita manglimbong or tawag na to sa simple term, mangilad. No, kusog kita mangilad. Ngano mangilad man ang usa ka tawo? Ngayon moingon sila nga ilang justify ilang mga kaugalingon nga nanglimbong lang mi or nangilad mi kay di mi ganahan masakitan ang usa ka tawo, diba? Kay kumingon sila, kumingon mi sa tinuod, masakitan man, di kadawat. So mo nang amo na lang silang ilaron para wa na gubot. So sayop na nga pangunahon na. So pinaagi pa lang ana daan makita ginato nga kitang tanan mga dautan na gyud ta. Kitang tanan mga dautan na gyud ta. Pinaagi pa lang gina sa pulong sa panghunahuna pa lang gani daan dautan na. So pulong sumo na mangilad na lang ta. For example, nakay nakitaan nga usa ka tawo nga nakita nimo sayop iyang binuhatan. Pero kailam ka ng tawhana, kung nakaisultihan na niya mo, ingon magina siya nga, uy, lain na ni mo, or mangluod ni mo, hindi ka ganahan, nga ang inyuhang pakighigala maapektuhan. So mo nang, imo na lang siyang gitolerate, imo na lang gignan nga, pasag din na lang, or usay, imo lang gignan, nindot na, okay na, inana, kaya di ka ganahan masakitan. So pasabot, imo siyang gi-comfort sa imo ang mga bakak. So pasabot, ang atuwa palang action, pinagi sa itong mga pulong, dautan na. So ang angay na itong buhaton na ng mga igalang, dapat atong ishisgot or isulti ang tinud-anay. Kaya ang pagpanglimbong, dili na iya sa Ginoo. Kaya kung ang pagpanglimbong pa, iya pa sa Ginoo, no, nakita unta nato nga ang Ginoo ng limbong unta nato, pero nakita nato nga ang Ginoo matinud-anon, wa gid siya manglimbong. Sa sinugdanan, niingon pa lang siya daan sa diha nakasala. Si Adan ug si Eva, niingon siya nga,
siya maabot nga mangluluwas ug iya gid nang tuman sa tanan niyang gisulti siyang pulong wa jud kakaingon nga uy nang limbong ang Ginoo. Way bisang usa nga nang limbong ang Ginoo. So pasabot ang Ginoo dili siya uyon sa mga pagpanglimbong bisag unsa pa nimong rason dira. Kung namaka ka or nang limbong ka or nangilad ka, dili na iya sa Ginoo. Pero kay kusog man ta mobuhat ana, pasabot kitang tanan mga dautan di ay. Ikaw ug ako mga dautan. 14 ingon puno sa pait nga mga tunglo ang ilang mga ba. Sa man ang tunglo, gitawag na to curse or pagpamalikas, no? Common kayo na bisan sa mga Kristohanon. Kung nasa simbahan, okay kay madag storya, pero kung nasa balay, kusog kay mamalikas. Unya, may buong lang ka nga mga bata or mga batanon, kusog mamalikas. Nga naman, ilan na nakita sa ilang mga elder or sa ilang mga gitawag na to mas maguwang pa nila. Nakita nila og ilang sunod. So wa ko nag-ingon nga sulod ra sa panimalay nila nakita kung dili bisan sa gawas, di ba? Kung makita nimo ang usa ka bata, sunod-sunod na sila unsay ilang nakita. So mga kasagaran ng mga katigulangan or mga magulang moingon sila nga ayaw nigbuhata pero sa ilang action ilang buhat. Kusog ayo ta moingon nga ayaw pamalikas pero atong ba mismo na malikas. Nagpamatuod lang na nga ato ang mga pulong sa pinaagi sa itong mga mga dautan. No, usahay, ako lang po ning i-address ka ng mga mahingon na to, pamalikas day, kailangan i-curse, kung waka mo curse, okay ra day na, magbantay ta, especially sa ato ang mga maneurism, nga gitawag na to, no, nga mga naandan na, or expression, magbantay ta. Labi na, kanang gitawag na to, kanang moing ta, sus, maana ta. Kung imo nang tanaw ng sus, unsa man na siya, moing ka dismaya man ko sa action. Pero kung imo siyang tanawon, di na siya gikan, S-U-S, gikan na siya sa word nga Jesus. Okay, bawta nga ang Ginoo di siya ganahan nga gamiton ang iyang ngalan sa unsa man, sa mga way pulos, 'di ba? So say ato nang ato nang wala na nato nabantayan nga na himo na tong mga expression pero ato na siyang bantayan gyud mga kaigsuonan ko. No, ako ginangingnon nga kasagaran ako mga gi-disciple or mga batanon nga moingon pag binuang lang mo okay ra gina magduwa ta magjok-jok ta pero kung maabot na kita sa Ginoo ayaw lang gyud. So bisan sa simple nga butang nga pamagi sa pagsulti o gamit sa ngalan sa Ginoo dili gid mahimaya or dili gid mahimot ang Ginoo ana. In fact, kung imong tan-awon sa Old Testament sa karaan nga sinulatan, mga mismo bisan gamay ang pagsulti nila or gigamit nila ang pangalan sa Ginoo sa walay pulos, pwede silang mamatay. So pasabot seryoso ang Ginoo ana nga mga butang. So ato mga dautan kitungod kusog maglimbong unya walay kaayuhan usahay mo mugawa sa atong mga unya kusog tamang tunglo. So unsa may challenge nato ana para karong kabuntagon? Atong bantayan ang atong mga pulong mga igsoon. Kung unsa bay mogawas sa atong mga Nahimaya ba ang Ginoo? Naghatag ba nag-blessing sa ubang tao? Or natunglo na sila? Or na-stumble na ang mga tauhan? So ito nang bantayan. Sa diyang mustorya ta, unsa may angay natong istorya, especially sa sitwasyon nga dili maayo. No? Kay kusog kita mulikram mo, kusog kita, especially, no? Di lang dahil sa pagstorya, no? Apil na sa Facebook, no? Kana mo posta sa Facebook. Bantay ta sa atong mga pulong, mga igsuon, na nagtanaw nga dili mga Kristohanon. Unya kung makita sila, moingon sila, ay, nana din ang mga Kristohanon. Walay kalainan sa dili mga nagtuo ni Jesucristo. So bantay ta mo na itong challenge, no? Mga igsuon. So unsa to, daotan, ang katawhan, pinagi sa itong mga tumong, wata nagsik sa Ginoo, nibiya ta sa Ginoo, unya ang ato ang mga pulong, daotan, na ato mga storya, puno sa tunglo, pait, unya kusog tamang limbong. Ug kinalasan, ang atong mga pamaagi. Daotan ta sa atong mga pamaagi. Makita na sa 15 kutob sa 18. Ningon ang pulong sa Dios. Gipakasayon nila ang pagpatay. Dihay kalaglagan o kasakitan sa ilang giagian. Wala sila mahibalo sa dalan sa pakigdait. Ug ang mga
ug wala sila magbaton og kahadlok sa Dios. Kung imong tanawon ni Apostol Pablo ang kasagaran pamaagi sa mga katawhan, gitawag na to dautan gyud. Wala gyud kanang sakto, no? Gipakasayon nila ang mga pagpatay. Nung moingon ta, ay di man ko guilty na pastor, pasayon nila ang pagpakapatay. Pero kung imong tanan ng kalibutan, ang mga katawhan, mas givalue nila ang kaugalingon ko basa kumpara sa ubang tao. Mo nang gingon ng Ginoo nga higugmao na to ang atoang mga silingan sama sa paghigugma nato sa tong kaugalingon nga naman daghan na kayo taggugma para sa tong kaugalingon. Tanan na tong Ginoo na para sa atoang kaugalingon, para sa tong kaayuhan. Nganong manikas man ta, nganong manghilabot man ta or ang ubang tao nga moabot mo stretch pagid nganong mopatay man sila sa ubang tao nga naman kay para sa ilahang kaugalingon. So muna gitawag na tog selfish kayo ta ang atong ginahon na o gato ang action para lang yun sa ato ang kaugalingon. So munang apil na katong mamakak, no, anong mapalay ito sa Ginoo, nganawan para sa ato ang kaugalingon. So bisag mo ingong ka nga dili man ko guilty na pastor, di man ko ganahan mo patay og tao. Pero ang buot pasabot ni Apostol Pablo ani nga daghan kayo tag higugma sa tong kaugalingon nga ang ato ang mas gipatagaan pa tog bili or gitagaan na tog importansya nga atong kaugalingon kumpara sa Dios og sa ubang tao. Muna ningon si Jesucristo nga igugma ang imong silingan sama sa pahigugma nimo sa imong kaugalingon. So kumingon sila nga, uy, love yourself sa self-love. Sayop na siya mga higala nga naman, daghan ang kitagugma sa tong kaugalingon. Selfish na kaita. Sa paghuna-huna pa lang nato nga, uy, dapat i-love sa nako kong self. Pasabot ana nga nag-selfish na ta. Bas dako pa ang atong pahigugma. Wala mo ingon ang Ginoo nga love yourself so you can love your neighbor. Ningon siya love the Lord your God. Unya ningon siya love your neighbor as you love yourself. Nga naman ningon siya as you love yourself. Nga naman dako kay taggugma sa ato ang kaugalingon. So mo nang mas gipakasayon ra sa ubang tao. No, ang kaning context manggo didto ni sa Roma, no. Og nakaibaw ta pinagi sa tong series nga mga Kristohanon dito noon sa man gipangtunglo sila. Gipamatay sila. So man ning Apostol Pablo nga mga tao nga wala kaila sa Ginoo, masayon pa nila mo patay ilang pamatyon ng mga Kristohanon ang mga nagtuo ni Jesucristo nga naman. Wa man sila Ginoo. Para sila ko galingon man nilang ginahuna mo nang sayon ra kay nila ang pagpatay. Imagine na sayon nang pagpatay. So man ning sa Apostol Pablo ikaw magtotoo sa Ginoo, dili na kasama nila. No, may ningon diri klaro kayo sa versikulo 15 nga siya gipakasayon nila. So pasabot nila na ay partition within sa magtotoo o sa dili magtotoo. Gipakasayon nila ang pagpatay. So ang context ani dito sa Roma, gipamatay ang mga Kristohanon. Sayon ra kay na sa ubang tao. Nga naman nagunahuna sila para sa ilahang kaugalingon. Wala sila mahibalo sa dalan sa pagkigdait. Pamaagi sa tao dili gyud sakto kun dili dautan gyud. Ningon siya, wala sila mahibalo sa dalan sa pagkigdait. Pagkigdait sa English ba peace. Wala sila kaybaw sa dalan sa peace. So nahuna nila pagkigdait or makahatag na kog peace kung comfortable na akong life, kung secure na ko financially, physically, healthy ko, mentally okay ko. Muna ilang tanaw nga peace. Pero nga naman, daghang mang dato, daghang taong walay peace. Nga naman, nga daghang mga kwartahan or daghang mga gitawag na to, mga gi-idolize na to, mga tao nga walay peace. Makikita lang ka sa balita nga kaning tawhana, mo ninitabo niya, naglataga, uban, magpakamatay. Nga naman, nagtuutang ka nang gipang-idolize na to, okay sila. Kaya nga naman, nasa lay kwarta, nasa lay fame, nasa lay tanan, nagtuutang nga muna ang makahatag na tog peace, pero nga nung wala man sila peace. Kay sipyat ang ilang gipangitaan og peace. Ang kalibutan, nga dili gyud makahatag og peace. Gitawag na tog kalinaw. So pinaagi pa lang sa pagpangita na tog kalinaw or peace, pagigdait, wa gyud dautan ang ato ang mga pamaagi. So tulo ka butang nga ato nakita dira nga dautan ang usa ka tawo.
ang atong tumong, atong pulong, ug atong mga pamaagi. Ug tungod ana, kay dautan man di itaan ng tulo ka butang, giingon dira sa 19 to 20, nga kita, ingon dira, karon nasayod kita nga ang tanang sugo sa balaod alang lamang niadtong nilaom sa balaod aron wala kitay ikabalibad ug aron mailalom ang tibuok kalibutan sa paghukom sa Dios. Pasabot kitang tanan gipakita nga dili ta matarong sa ilahang context pinagi sa law, kung ni-abide ba sila sa law ni Moses, kung ni-abide ba sila or nipatuo ba sila sa law, na nakita nila nga wa man di ay, so pasabot kitang tanan na ilalom data sa paghukom ni Heso Kristo. Ikaw ug ako, kitang tanan na ilalom sa paghukom ni Heso Kristo. So imagine, ang imong kaugalingon nagbarog at ubangan ni Heso Kristo, gihukman ka. Tanaw nimo unsa man ang iyang paghukom nimo. Moingon bata nga, ay okay ra kay daghan mo kog natabangan. Ay okay ra kunan naman ko yung mga ni donate or na ako nibuhat kog maayo na ako pagpadako ako mga anak. Pero sa gingon ni Apostol Pablo, dautan man data. Atong pamaagi, ang atong mga pulong, dautan man data. So ani kadto dito, kaingon ni Hesus Kristo nga kapila man ka na makak, unsa man nato? Oy, dautan man data. So ingon siya sa versikulo 20, kay walay mahimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod. Wala di ay mahimong matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. Dili day ka nga ingon nga, oy nituman man ko ani, oy nibuhat man ko ani mo nang niingon ka nga matarong ko Ginoo. Unsa man day makamamatarong sa Ginoo? Ang mahimo lamang sa balaod mao ang paila sa tawo nga siya nakasala. So ang buhat day sa balaod, nganong gibuhat ang balaod para mapakita nga ikaw ug ako makakasala. Dili day nga, uy kay ma-perfect man ni nako ug tuman tanan, wala gyud makatuman sa balaod. Ug diha nakita nato or na-expose nato nga ikaw ug ako makasasala. So kitang tanan makasasala, walay matarong. So dako kayo ng problema. Nga di lang day sa pulong, nga dako man day kay problema nako. Nga ako makasasala man day ko. Nga under ko sa paghukom sa Ginoo ug di ko makaingon nga matarong ko. So mo nang ginahanglan ta og someone nga mohimo na to or himuon tang matarong atubangan sa Ginoo. Ug mao na si Hesus Kristo. Itong gibasa ganina tungod ni Hesus Kristo. So atong tubagon ang pangutana nganong gikinahanglan man nga si Kristo himuon ta niyang matarong atubangan sa Dios. Nganong kinahanglan man nga mobiya si Hesus Kristo ngadto sa langit para nimo ug ako para mapakamatyan. Kaya nga naman, una, dautan ta. Sa ingon ganina, dautan ang mga tao, walay matarong, sa tong tumong, sa tong pulong, ug pamaagi. Ug tungod ana, atong nakita, nga bisang unsa na tong buhat, bisang unsa na tong paningkamot, sa paghukom ni Hesus Kristo, wala gyoy matarong. So muna nanginhanglan ta, ug someone, ug mauna sa Hesus Kristo. So ang challenge para kanato, karong kabuntagon, padayon na to, ug pangita sa Hesus Kristo. Atong padayonon, atong pagtuo, atong padayonon, atong pagsalig diha ni Hesus Kristo para sa mga nituo ni Hesus Kristo. Ug sa katong wala pa nituo ni Hesus Kristo, wala pa nakaila ni Hesus Kristo, tundawaton sa Hesus Kristo sa ato ang mga tagsa-tagsa nga kinabuhi. Sa kung ingon pa ganina na ata sa series sa Roma. So karon diha lamang nagtapos ang ato ang pagtun-an karong kabuntagon, kitang tanan makasasala og ninglantan ni Hesus Kristo. So next week si Pastor Wency ang mupadayon giunsa man ni Hesus Kristo nga paghimo kitang matarong ikaw og ako. So kung gihangyo nga ang tanan mupabilin ug mo tan-aw next week sa ato ang maminaw sa ato ang pulong para atong matubag ang pangutana giun sa man ni Hesus Kristo pagmatarong sa mga katawhan. Maayong buntag sa tanan. Nagkampo ta. Kintanan Lord, salamat kaayo sa among pulong. Nagpahinumdum ka na mo Ginoo nga wa gyud matarong bisag usa. Bisan pag mapastor, bisag mamembro sa church, or bisag wala nituo nimo or mga nituo nimo, tanan gyud Lord nasipyat ug wa gyud nakaigo sa tumong. Lord, pinaagi sa mo mga pulong, pinaagi sa mo mga pamaagi.
wala gyud Lord matarong, wa gyud mapili aning kalibutan ng Ginoo. So dako kayo namong pasalamat Ginoo kay bisan unsa namong buhat Ginoo di gid mi maka-place nimo. Pero Lord imong gipili nga pakamatyan kami didto sa cross Ginoo. Pinaagi sa imong pulong ikaw naga pinumdum ka namo nga bisan walay matarong aning kalibutan nga bisan kami makasasala Lord, ikaw na higugma ka namo ug imo kaming gipakamatyan. So Lord, akong giampo nga ikaw magauban ka namo, especially Lord sa amo ang series diri sa Roma Ginoo. Matanan na mo makatunan Ginoo nga hinauta Lord nga among i-apply sa mga kinabuhi. Lord, akong giampo nga mas mudako pa among pagtuo or mas mudako pa among kaalam diha kanimo sa akong gihangyo ang Balang Espiritu Santo Ginoo mga giya kanamo Ginoo. Hinauta Lord nga kaming tanan nga among pagabuhaton sa matag adlaw sa mong kinabuhi makahimaya lamang kanimo whether na ami sa mong trabahoan, sa mong pamilya or bisang asa mi Ginoo. Salamat kay Ginoo, hinauta Lord ikaw mag-bless sa matag usa. Kini tanan ako gipangay salamatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.